Kining amo ang in-house survey sa RMN, no? Walay gidapigan, walay giprotektahan dong Erin, no? Balansyado lang gid ni ato adin he. Ang tinuod aray na gyud bagya kasama amo ang kining ang tinubdan. Yes, RMN Oculum-Survey, no? Yes, day. Migawas man god sa gihimong survey last December 16 to 22 last year sa 1,200 nga gipang survey basig apil mo ani kasama ning gawas nga mga Duterte gihapon ang gusto nga mahimong presidente sa Katawhan for 2028 dong Erin. Pangutana atong December 16 pa man to 22. Mao man yung pangutana ha. Kung eleksyon karon, Yes, kung day. presidential election karong adlaw, kinsay imong butaran pero wala gihatagag pangalan dong Erin. Meaning walay listahan. Walay choices. Oh. Una, Inday Duterte. Inday Sara Duterte, 24%. Isundan sa amahan Oy, si nga Duterte. Digong. Apit pag humot pa kayo. Kumot pagkaayos Digong. 17, no? 17%. 17% dahil Kisa may ikatulo diha dong Kisa Erin. may ikatulo dahil. Ang presidente karon nga sa kasamtangan, si President Bongbong Marcos Jr. Abi nimog pilay nakuha dahil Pila, iya. 15% 15. dahil Misel. Lenny Robredo, 9%. Oy, si Senador Ravi Tulfo. Uy. Ikalima, 4%. Oh. Gisundan sa ato ang pambansang kamao. Oy, si Manny Pacquiao, Senador 2%. Manny Pacquiao. Ikapito nga place, 7th place, pero Ikapito day. tag-usa ra ka Usara ka porsyento. porsyento. Sikin sa man Sila si Isko Moreno, Ivy Marcos, Aha. og si Tito Soto, og si Grace Po. Nay tag-usa. Tag-usa, tabla-tabla sila. Tabla sila Unya, mga kasama. nagsunod na day, kinagtag 0-0, La Ruben Padilla, Lacson, Hontiveros, Erwin Tulfo, Willie Ong, og si Gibo. Unya, si Romualdez. speaker. Zero? Zero mas Nga nang zero man eh. Di na mo to, mabani nga survey mga kasama. Wala na mong ilabay Unya, ninyo.